Lokal nga gamahanan sa lungsod sa Uslob ang mangitag solusyon kalabot sa problema sa Tumalog Falls. Mato ni Mayor sa Uslob Attorney Ronald Guarin nga mopahigayon sila og pakisusi sod nining simanaha sa tinubdan ug agianan sa tubig padung sa maong falls aron pagsubkon nganong hangtod karon padayon nga nag-uga ang nabantog nga usa sa tourist destination sa lungsod ug sa probinsya Sugbo ang Tumalog Falls sa lungsod sa Uslob. Mato sa mayor nga bisan sila ang naglibog kung nganong hangtod karon pabiling way midagayday nga tubig diha sa Tumalog Falls nga nakasinati naman unta og kusog nga pag-uwan. Sugod ni adtong Hunyo og nga matod sa mayor nga sa mga tinubdan sa tubig sa Tumalog Falls ang matod pa aduna nay kusog nga dagayday sa tubig. Karon, within this week kay nagpaabot magud mi nga mabalik ba ang tubig kay nagsige na bayakuan pero na-surprise mi nga nung mo nang na nag-night mi nga among panon bisitaon sa Girason kay na may tubig nga nung dikapot dito. Subject to confirmation na kung sinkhole ba gyud.